Laban. Iya. Ini ano shoot? Sidungan, hoy. Tulong. Para na movement shoot. Mga magala no, ang making sa ato ang pinali sa Wadama, naglibog sila. Special participation. Hoy! Uloy! Wadama, naglibog sila, pinali. Okay. Sama Jack. Don't forget, hit, comment, subscribe. Okay. Mga magala no. Special participation si Julius Dayuno, pinali. Go! Hoy! Uloy! Kat. Di kan makita gibre. Di ba? Kana makita kita. Hoy, kada trumpa niya. Ikalay adjust shoot nga dili maato frame mo kana indira. Alam papasa. Go! Go! Hoy! Uloy! Kat. Okay, wa to dito na. Tukan ang tupo ma. Dingi ka mo ha. So. Tip. Para dre. Mana? Banti chip. Ikay mingon. Nabirling ha. Okay. Grabe kay gibuhat among writer director. Yang imo ani badi. Pinali. Badi. Dali sa dali. Dagan. Ilog dagan ha. Pero kadang nga murag control ba? Okay? Duha ka tikal ra labing mayo. Voice over no. Mao na siya gitawag nga voice over. Go! Hoy! Uloy! Tanawa ko. Mao na si Chief Isyot to sa Wadama, naglibog sila. Dingi sa kansip, di una sulti. Okay. Virus ko na attorney. Go! Hoy! Uloy! Yan, ikibo yung mata mo. Luan ka mga sport. Isunto mo sa imong doon. Go! Pagdali, may kaipso daron. Ja. Ano? Dito to. Single to. Kailan to papasa Bads? Ya, kamo, kayo mo pag. Okay na. Sige lang, okay na kay nag-making man pug ko. Lang sa mo, mo pagkuhan eh. Agresibo kayo mo, agresibo eh. Go! Pagdali, mag-aipso na ron! Tanawan na kabuang ninyo. Kabaw ko naglaba ako, padadalit. Isa na. Matak-matak yun. Mas kwenta o. Baik na, baik. Tulo lah. Sige, bitwit eh. Oh, atari ka. Di katong di bukul mo. Oh, jadi usah. Usah sini na nasin. Ika. Ayaw ka na. Abante, mga Bisaya. Oh. Go! Ay mo lakaw. Ano lang ka pagka? Sama ikaw mag-doktor mo ka. Oh, siya. Sige. Ana, murag mo kag mukuan ba? Sorry Chief. Baka ko ibukang ibig. Ganun ya. Ini kaya kapag uy, bukan kagabi. Oh, natukan ka. Natukan hugag lubi, hugag kaglubi. Kuan ka bro, kay kuan mo hapak sa din mo ani. Sa din mo cho, di ni ka shoot kita. Kani yang kay upaw na bro. Sige lang ka galukdog butong. Ya. Go. Ako nga kaglubi. Oy, lingi lang mo. Doon naman dito. Doon ka lang kailangan. Paano mo buong kayo mag-tiil doon? Kat, parere mo sa isa. Terusan niya.
Kay bango din eh. Tanod. Oh, kay bedas tanod din. Kuha nga gas training na. Kapay imong. Go. Mutuo ka ng pulis ko. Oo na diyan, mga sulbaran ni Kautawa, dire. Madre. Lihok lang siya kay aron away din. Lihok lang aron malihok nila. Go. Sorry. Naila ka muna ko. Naila ka diyan dito. Ilan na almas na nga gadagda mo kag sama kamuting kahoy. Sama reindeer ka lang kamuting kahoy. Ang gatilis si boy. Kita sa ano. Sige ka jakol sen. Jakol. Ito kung takotado doon. Ganahan, munda nga. Wala ko sa dali ayuda. Ako paghimok-hipi ni squad niya. Siyang takol. Dito kasi mga pulis oy. Ya, hindi ka mag-straight ko talawan nang langlaba ko kumayaw-yawan ko sa asawa. Sa plan ni sir. Sa plan ka kanan mo lang. Ano mo to, ano ba? Nagay ko yung rason na tinuo ko tanong. Limit 20. 20. Ay, kabawa. Yang yung pa. Ang yan. 19 lang siya. Sino? Katuloy mo siya katong katuloy mo siya. Give me 20. Lagi mo sulit. Single lang na siya ka. Ah, Excuse mare. Gikan din. Sa tingin niya. yaw. Ikastil man. Ay, shoot. Bali ay mong chilas baba. Pre. Is pagdagan mo. Naos na rin. Yes. Kaya. Nako game dulu. Ya. Wala na yung usan mo kasi nila sa higi. Pupo. Bilang. Ano lang? Go. Ang pera, kamu din mo pinang gusto mo makagi mo sa yan. Ha? Gusto mo? Ikaw, kamu. Ikaw, tuloy niya to. Kami niya mo. Niya si Tata. Dali niya. Ano ba? Give me 20. Okay mga kapano, na break sa kadali no kay naay nag backing dump truck. Ang amo ang guest no sa Povin, Julius de Yuno, also as known Ishoot, Bakukang sa Sigut, Single shot tayo. Ya. Hidon lang hidon. Ivana nang dana. Was Pilita Corrales. Hi guys. Ha? Wait. Ay, kaya mo titigog ka ng kwan, ka ng ayuda sa mga... Hindi ha? Sinalilig ko sa ito. Compress kamay. Kiyo. Ay, di. Shot! 20. Asa itong sobra na ito? Zero. Car. Mura ito mo, ani pulisag mangulatan na to. So, along tingon na ng ulo eh. Team Evolution. Tira mo! Para malakpot yun. Yapak dicho. Papaklabot. Sila kinamao. 20. Action! Di ka mao! Ayan pagkuhan. Okay to. Di ka magdikali. Ilang lang yung doon naman din. Bunal naman. Pag bunal atras to nimo ha. Makabantay mo kung sa mga pinsan niyo, ha? Ilang mo. Ano ang gamay rin? Okay. Ang gamay. Kalan ka ni. Banlan ni. Di ka tanong kay pagkatubling. Yung tanong katuwa dito. Paghapak makurat ka. Mau sa mo kapil dito kapil. Kapurat ka paghapak ha. Okay, Go. Kana kas 20. Mungkin dulu na. Kana. Kana 20. Ya. Puro-puro ka. Idonal lang gid. Usan mo ano gid. Kana siyang 20 kana Di ra. mao gyapon to bro. Di na mao. Papak. Go. Na mao. Tengah lah, murah lang sa kuha. Pagi mo, kana ka. Kato ganina ba? Kato ganina imong Di hukot. Okay.
Ayaw. Kaya na lang shot. Tutok ka lang oh. Karong katon. Yalit lagi. Go! Di na mao. Kat, okay, reaction. Pag yung di mo ka, puro ka na atras mo ka. So, sapa ko kay nagot, si mo tubangan, limang ka, di ka mo react. Double reaction ni mo, kay bunalan pa ka na, kay. Kinamawa na yung mga kuha, no? Relax lang mga kaupaw, ha? Relax, very nice. Okay, ha? Baraw sa kuha. Relax lang ta, relax. Gisingkahan ka ba? Mga kagna. Go! Yo. Kabalo mo mong mag-critical andi ha. Diri pa lang kani mga daang haldong kanay mo. Go, di mo ka. Cut! Okay. Go. Go! Di ko ini basta-basta rin tamo das mag. Inang training mo, alam mo. Linya. Okay, tapos. Ito ka. Kabalo mo mag-critical ka ng tawanan. Attention. Wow, first. Sama tu mengatakan tu. Mana dia? Reh, tara, attack. Go! Yo. Cik, cik. Kalagay kayo sa niyo, cik. Uy. Chip, tingin lang mo ha, pag yung chip. Tingin lang sa mga rin. Dong. Tawag man to siya no. Ini ada ko. Balik man to siya. Okay. Mga kaupaw, eksena na biyahin. The making ni siya. Mag-iyon sa pagkalipang ni siya. Kita malangay. Sumbong ka sa tingin ka mo tatok sa malaot ka sa mo under investigation. Tulog kasi ko sa to. Verify mo na siya, verify mo na siya. Dahil, lan, sigog dahil. Go! Ayo, lagi, ayo. Sorry. Ayan na lang, ayo.